Talatibyan! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di muliklikan ni kabsat mo no agpiligro. No diket ipaay mo ti panangasikaso. Nang runapay no iso ti breadwinner yo. Tampok dito'y programa tayo. Kas Talatibyan! Hoy, Daryl! Saan ka nga uminom iti day tabasaw? ay, una yan. Payaman ang. Urayak lang na ispalan. Ay na, naginuman ni Manong Mario day tabasaw. Apay no naginuman na. Adda sakit na, atibay. Maakaran ka iti sakit na. Ay, apay nga itam lang ay bagangay. Nanang! Yoo! Mangmangagnak! Nanang! Ay, paya masapol nga agsaho ka di taruangan tilapayag ko. Anya ti pagkunkunami tilapayag ko. Kuy ba? Ay kwa! Sigsigurado no mangagnak! Ay, mangag ko Ah, Ay, nakapsutan dagiti tumeng ko. Ang makangagak pa ay Mario. Makabigbigak pa uray adayaw. Ay, denggem nga rod ti bagak, nanang! Anya day taya anak ko. Uray di mo yasidang day tangiwat mo dito lapayag ko. Tamangag ko ti bagam. Kastoy na nanang! Stop! Anya nga stop may bagbagam kura? Basta stop! Aday bagbagak kininanang anapatag-unay. Iso nga umatayo ka man dito'y kura. Anya nga stop may bagbagam dita. Ay nananang! Adaywam ni Manong Mariaw! Adaywak! Apay! Adaywan nyo itan! Anya ti mapaspasamak? Umadayo ka, nanang! Ay, aguray ka! Tanay, marigata na katumagdar. Tulungan ka, nanang. Ay na! Di mo sagsagidan ni nanang Manong Mariaw! Tabay! Kasla damot makaakar na sakit kaw. Kay talaga mga da! Ada sakit ni Manong mau Mario? Makaakar at talaga ti sakit na, nanang! Tibay, ti sakit na! Oo, kita am ti reaksyon na! Saan nga agtagtagaray? Limabaga! Pudno nga may, nga da sakit na! Kita nyo tilanga na, oo. Na. Ay, nakaranak sa mutin. Apay ngaya nagbita na akaranak. Makitam ita day tangay na lamid na, Manong Mariaw. Makitam, Nanang, tabiyo ka kay tabukot mo. Nini. Ay, sos. Saan na nakasumarapin ti panabuyag na? Oh my God! Nanang! Di ko! Agbat-bate! Oh my God! Nanang! Inalaw mo mutal! Ay, sos. Nabarpe ka kaon Mariaw. Gamitin ay numta nga arak. Sige lang. Tata, aginom talata. Ita ba pa aragawis ka nga aginom ta. No, good boy ka. Ure, ayaban ka. Di mo kaya. Saan ako na good boy ita, tata? Bad boy akaon! Apa nga ita nagbalin kan a bad boy? Kaya't ko tagbartag ta nasakit lagam ko. Nasakit. Anya kumangay ti pagsakitan tinagam mo. Kita naglawat ti talon mo. Ada pa naglawa abang kag mo. Ada pa fish pan mo. Nagaduti
tarakan mo manok. Kan pato. Awan sir-servida kita, tata. Tapay nga awan ko. Nagaduti agnom numar iti kinagagad mo. Agasandang kita bibiyagam ijay balayong ay. Aduda ni ading ko Dario. Nakagraduar maday jay. Iti kinamaestro. Maging gaita. Awan pa'y trabaho na. Ni ading ko kura, tata. Mano, ti anak na, iti asawa na, asimurot iti sa balay, babae. 5 saan ya? Uwen, bibiyag kamin da kita, tata. Siyak, ti mang bibiyag katakwada. Ni nanang ko, nuwag sakit, tata. Siyak manen, tagastos, no kasta ma-hospital. Kasta la tibiyag Tasiga mati breadwinner da. Agasam da ito at tulong mo kadakwada. Maguray ka. Kanya nga gayam ti problema mila. Nagbarbartag ka matindi kasta unay. Di pag sakitan ti ragam ka, tata. Ibagada nga kwa, jay. Nga, anya? Agurita, agsyat naman pa, tata. Basta, pare. Tapno, tumuranti pa ginagam mo. Alala. Ituloy mo ti agistorya. Sige. Kastoy, nay, tata. Kastoy. Ibagada nga, ada ka no sakit ko at ibe. Anya? TB? Wen, tata. At adaywan da ko na hindi balay mi. Mario. Agsyak na hindi tata. Apa ngay, tamlang ay baga. Ita pa yung aging ninom. Agawid ako. Nay, kaya kasaladamatan kabutang mo, tata. Basta agawid ako. Narigatin ba akaran? Asya! Ay, anyaya, day tanatagaray, kura. Itop-topak mo mat dagiti gamit tayo. Ay na, saan mat ananang? Or-urno sa klaang dagitoy. Nasken ngamin amailasin dagiti pinggan kan daduma pay apanganan ni Manong Mariaw. Na, apayanas kan nga isinam. Nanang mo, at nangarod sakit na. Kaya't mo, amaakaran iti sakit na. Ay, amangan nuag sakit tinakam na. No isi na tayo dagiti gamit na. Anya ngay ngarod ti kayat yaw. Maakaran kayaw. Ay, bakit akon kura? No maakaran na kiti sakit ay kat. Ay, awan na nyaman na. Ay, amangan nagpatinggalaangan ninton umay alawas ti biyag ko. Ay, unay kayo laki din. Ayan nanang. Iso nga rod nga ilasin ko dagiti gamit ni Manong Mario. Uray ti panganan na. Ijayin likaw. Ay, sana na makisango ka na tayo. Sana na. Di agmay-may sana mga nijay. Ay, kasano nga iti pagturugan na. Ijay nalata na. Saan kayo ang makilanglangan kan ko na nanang? Umadayo kayaw.
Ay, nakabot-bot ang matgayam. Mga numakaran tayong agpaiso iti sakit. Daryaw! May kaman dito, oy! Apay manong. Umasitig ka dito, oy! Adda pa panak, manong. Kahit, di mo kaya tumasitig kanyak. Ada itod ko kun ka. Amo ko, nun niya titid mo kanyak, manong. Anya ko ma. Sakit! Sakit at tibay! Ay, apay, mamati kayo titay ta. Mapana kong manong. Diyak kayat tiyag sakit. Awang pa'y asawa. Ha? Ikakpay kumay ti kwarta na. Ngam di namot kaya ti umasitig kanya. Simangpot ka magayaman, Manong Mariaw. Itay pay ah. Okay. Nakaluto kan? Nagadaw, tinaramid ko di bangkag. Iso ang mabisina kaon. Adda ka nung mijilikaw. Ingkabil ko ni Jay. Anya? Likod! Apa yung kabil mo dyan ay? Adamot ten pinggan mo Jay. Adamot ta sa apagkapyam kan baso apaginumam iti danaw. Ay! Insinatak mo tinadi na oras. Di mi ngamin kaya ti maakaran iti sakit mo. Iso ka day? Anagadayo ka makisarasarita kanyak? Diyak kaya ti maakaran manong. Na? Uray dagiti anak kaw. Diyak kaya't ama akaran da. Ay! Mario! Ay! Inarakop nakmatinan siya. Ay, uwan kaya man niya. Ay, pasensya ka na. Ala, umunag ka. Ha? Maragsakan ak lang amin nakakita kan ka. Ay na. Ay na. Imbaglaki din tadakanan siya. Agtugaw ka Anya ti kayat mo? Kape? Nansay. Agayan ayat ta ka din? Ha? Anya? Nubya kan wino saan pa'y? Saan ka pa'y mo tanagar-aram kanyak Saan pa'y aya? Saan pa'y? Umay ka lamang mangtod itinatang dito'y balay mi. Ngam saan ka pa'y mo tanagar-aram? Nansay. No ipudnokin ka Ngay ayatan nak? Isaan? Sa bali ti kayat ko nga ipudnokin ka. Ay, kung ako Jeric nam, ti kayat mo nga ipudno kanyak. Nansay, daytoy sakit ko. Da sakit ko at TB. Jay ibagbagada ang makaakar? Uwan, isungag pa isaw. Itata mo maon. Saan ka kadi madorman kanyak? Apay kumangay, akadorman ka. Ang mga numakaran ka. No kayat mo di arakupan ka pa'y. Ay no! Inarakop nagbata talaga ng sila. Saan ko akadorman ta sakit mo? Tamaagasan mo't dayta. Sa bagay matkiti anan say. No kayat mo, di kaduan ka mapanagpaagas. Di nakmanrabakan iti kastanan say. Amom kaday, kaariyag da ko ni Jibalay may. Inlasin da pa yan ati panganak. Kabuteng dak pa yan nga asitgan. Dito ikan balay mi nga agyan. Pagyanan ako, dito balayaw? Wan Apay, di mo kayat. Nukas tang araw. Nubya ka nan say? Anya ti panagkunam? Nubya ka na! Saan ka nagbabawi nan say? Saan la sakit ay este? Nateng titid ko kin ka. Ikan ka pa'y iti pataw kin manok kin kwarta. Nanang, awan pa'y mat ni Manong Mariaw. Alas 11 iti rabi ay. Day, napananangay. Ururay nga raw. Tantan awak dito'y tawa. Awan pa'y mag. Day, itaman pa'y yan arabian. Ang mga nuimyanin ay ijibangkag na. Di na matararamidan ti kasta. Kanayon matlat nga agawid dito'y balay. Una, tamas masahin na kayo pa'y. Win nga road. Ay, ada pa yaw awid na nagadawa natin kan prutas.
Ita, awanan. Kunak amanok ti sidaan tayo ita nga iyawid na. Ngamawan mo tan. Ay, sus! Ayan ngayon ni Manong Mau Amariaw. Nanang, ikanak man iti kwartam. Ay, nagloko kan nga ubeng. Sakit din na bakbakatan ti bagdawatam iti kwarta. Kat napigpig sa kangam siyak. Apay, ayan ni Manong Mariaw. Ay, di mo damagan kanyak. Kamanon nga aldaw, asana nagawawid dito'y balay. Kasano daytan? Awanan ti mangtad iti kwartak. Ita, marik na yon anya. Ay, sapay awan na pulos kwartak. Ay, no kaya't mau, ingkabiro kan ni Manong Mau, tayawid mo. Ayawan na, matay tayo ni Tibisen, no awan ni Manong Yaw. Tata, Apa ay kura? birbiro kag ni Manong mi Amaryaw. Awan mo't ijay taltalon na, amangan no adda ditaw. Nabayag asaan kami na nagkitkita. Naudi lang, idinamuak nga da sakit na atibay. Ay na, napananangatan ngay. Awan nga minin kwartamay. Kunaskan pa'y nga ipaagas mi ni Nanang May. Biro kan yu Amangan mat no napan ijay balay, tinasingat agayam na. Ha? Kunak no da kayo tinasingad agayom na. At dapay gayam na singsingad. Ni Nansay, isukat ti papapanan na, no kasta maladladingitan. Sa dinaw ti balay day di anansay. Ijay! Abagatan, akin laot kan akin daya. Ha? Oh, mahal. Atuyan da ito'y agas mo, kanda nung apagtumar mo. Ay na, maimbaga adagos no kastagyam. Rumbang laang maimbagan ka adagos. Tadak mo't ang mga asikaso kun ka. Manong Mariaw! Nay, Manaw! Mahal, adamot mga ayabgan ka. ni ading ko akura data. Umunag ka! Ay na, adda ka ngagpayso ditaw. Nay, asino day ti ababae, Manong? Isaw ni Nansay, nubyak. Ha? Adda nubyam? Kalaat man. Dito'y kan balay da nga gawawag. Nalipatan na kami, Manong. Ay naawan bagas na Kura, jay... Awanan agas ni Nanang. Kakaasi kamain. Ay. Agawid ka mo na, Manong. Saanan nga agawid ni Manong yo? Dito yan nga agyan. Manong Mariaw, kanya ti bagbaga day ti babae. Ay, kastoy nay, ading kaw. Ngamen, idinaamuan na nga da sakit kaw. Di na kinadaywan. Di na kadurmen. Ha? Kinaduak pa'y nagpaagas. Kan Jack binaybayan, inasikasok pa'y. Pudno day ta ading kaw. Da kayo ngay akabalay kaw. Nadurmen kayo iti kastaunay kanyak. Yak, kun pa iti kanyak. So apim manawa kun nasakit tinakam kaw. Kat no maimbaganan ni mahal ko. Uy! Na, una yan. Na, kimpo dun. Kaslatag ka. Anya nga iti mapasamak mahal, no maimbagan kanton. Nalipatak meten mahal. Sikan ati mangibaga. Agkasar kaminton. Ha? Pakasaram da ito'y ababae, Manaw? Wen, kura. Agkasar kamin. Kasano kami ngay? Ay, Kat, pasensya kayon Kandiyo liplipatan tay pagsasao ako nana. Di mo liklikan ni kabsat mo, iti tiyempo ti peligro. No di Kat, ipaay mo ti panangasikaso, nang runa, no iso ti breadwinner yo. Sika talaga. Sika di Manong Mariaw. Nay, adaman ng bisita, mahal. Asino daytan? Manong, agawid tayo Ay, saan mo basta-basta pagawidan dayto'y mahal ko? Manong,
agawid tayon. Kaduak ni nanang. Si Muro, tapno, agawid tayon. Mariaw, anak kao. Ay. Agawid tayon na. Saklaan ka day, ti kayat yung agawid. Asino aya day ti kaduam ababae. Isaw, ti kalaysak, nanang. Isaw ni Nancy. Agmano nanang. Ay, mga sawa kan. Ay katuwan ananang, tapno adang tumot mga sikaso kanyak no lakayak taon. Si kamot tentaryaw, ti sumukat niyag bangkag ka nagtalawon. Ay una, day talagayam. Ay kahit, kaano nga ron ti kasariyaw, Mariaw, kan Nansay. Ay, ibagayo tapno tulagan tayo, no kano. Titan gagayam tinagibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo liklikan ni kabsat mo no agpiligro. No diket ipaay mo ti panangasikaso. Nang runa pa'y no iso ti breadwinner yo. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kastalatibiyag! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.